Ikaw ba Kristohanon? Malisod pa sabton ang kamatuoran? Gusto ka ba nga masayod kung unsa ang angayang buhaton sa adlaw-adlaw nga pagtulunan sa kinabuhi? Paminawa, oras sa leksyon. Programa nga gibuhat alang sa pagtuon sa Biblia. Maghahatag kanimo og klaro nga tubag sa daghang mga pangutanas kinabuhi. Oras sa leksyon. Imong maangkon ang suod nga relasyon, ikaw ug ang Dios. Lunes hangtod Biyernes, alas 6 sa gabi. Magsusi, magtuon, kinabuhi nga walay limbo. Oras sa leksyon, ug karon, aniya ang imong alagad. Hebrehanon, Kapitulo 11, versikulo 7. Tungod sa pagtuo, si Noe, sa napasidan-an siya sa Dios, mahitungod sa mga hitabo nga wala pa makita, mitagad sa pasidaan ug iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay. Tungod niini, ang kalibutan iyang gihukman sa silot ug siya nahimong manununod sa pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo. Maayong gabi ka natong tanan, mga higala, mga kaigsunan, og atong mga suking tigpaminaw ning atong programa Oras sa Leksyon. Sa ngalan sa atong mga pangulo dinhi sa atong Sibiyahanan Radyo sa Paglaom 106.7 og sa tanang kawani dinhi. Akong itunol ang pagpangumusta sa tanan nato nga mga kaigsunan palibot ni atong dakbayan sa Tagum og sa palibot nga mga probinsya sama sa probinsya sa Davao del Norte. Sa ngalan sa akong partner sa Pastor Diego nga di na to makauban karon og sa atong mga pangulo dinhi sa Northern Davao, atong itunol ang kinatibukan nga pagpangumusta sa atong mga kaigalaan, mga kaigsunan nga nagasubaybay sa atong programa pinaagi dinhi sa radyo og sa atong sister station sab dito sa Mati City, ang atong AWR Hope Radio Mati nga nagawaragwag o naga-broadcast dinha sa atong syudad sa Mati og sa mga palibot nga mga munisipyo palibot diha sa Davao Oriental. Og ingon man sa atong mga kaigalaan nga nagasubaybay pinaagi sa atong Hope Channel Northern Davao, pinaagi sa atong Facebook Live o sa atong YouTube Live. Kung asa man kamo sa tibuok nga kalibutan, welcome kamo sa atong programa. Niaba mo sa Islas Mindanao, tuaba mo sa Kabisayan o sa Kauluhan o sa tanang suok sa atong gitawag nga kalibutan. Feel free to check din ha kung nakasubscribe mo o naka-like ba, o magbutang mo sa inyong mga comments aron mahibaw-an nato ang atong mga kaigsunan kung asa mong dapita. Labi na sa atong mga kaigalaan nga kanunay gyud nga nagasubaybay din ha. Labi na din sa Mindanao, doon na tayo mga kaigalaan nga wa gipuas nga nagasubaybay sama sa atong higala diha sa CPM. Ang mga nagasubaybay sa atong programa, kumusta ka mong tanan og welcome din sa atong programa. Di ta maglangan tungod kay atong panahon gamay rasab kayo, atong ablihan ning atong pagtuon pinaagi sa pagampo. Among Diyos nga balaan, salamat na sa panahon nga imong gigahin. Nga among mapakli ang balaang kasulatan ug niya ang imong pulong buhi. Nga maoy magpahinumdum ka namo sa among kapanahonan nga gipuy-an karon. Salamat kay Ginoo nga ikaw makiguban sa among pagtuon aron kining imong pulong mamahimo namo nga inspirasyon sabtang kami nagapadayon sa pag-alagad, ug mahimo namo kini nga kusog ilabi na sa pag-atubang sa mga hagits kinabuhi ninyo ta. Salamat kay Ginoo nga imong gitubag kini among mapagampo, kay kini tanan namong gisalig gilaom mga pagdawaton tungod lamang sa ngalan ni Hesus nga manluwas. Amen. Higalag mga kaigsunan, pagkadali ra gyud kay sa atong panahon ni anata sa ikanapulo nga bahin sa ikaduha nga quarter sa tuig 2025. Ngani tulo na lang ka semana matapos na sab ang ikaduhang quarter. Mo tikang na ta dito sa third quarter og paingon na sab sa fourth quarter. Ngani ang uluhan sa atong pagtuon karon nga semana pagkanindot kayo. Kang kinsa mahidangat ang mga katapusan. Dunay daghan kaayong paralel sa mga sugilanon sa karaan nga panahon nga ikatandi sa atong kapanahonan o sa umalabot.
Mao nga kung maghisgot ganita og pinadayag pagkadaghan gyud kaayo nga mga nanghitabo na daan nga atong ikatandi. Diha ganis pinadayag 6 bersikulo 17 man kung ako nasayop. Naghisgot din ha nga inigbalik sa Ginoo ang mga katawhan nga wa mag-alagad sa Ginoo. Tingali nahibalo sila sa kamatuoran apan wa lang gyud mo dawat sa kamatuoran. Mao nga tungod niya na nagsinggit sila, tumpagi kami, kay di nila kaya ang pag-atubang sa presensya sa Ginoo des pinadayag. Og ngani ang balaang kasulatan nagklaro gyud nga kini nga klase sa mga katawhan wala sila mutuman sa kabubuton sa Dios apan nakaila sila kinsa ang naa ang mubalik. Tungod kay gisgutan des pinadayag nga sa diha nga nakita nila ang kordero, that was representing Jesus, the Lamb, ang ilahang pagtan-aw dili nila kaya. Busa nagsinggit sila, tumpagi kami. Mao nga kung atong tan-awon ang sugilanon diha sa pinadayag nga nahitabo sa daan sa balang kasulatan, nahibaw ta dito sa Garden of Eden nga sa diha nga si Adan og si Eva sa ilang pagkainusinti, sa diha nga nakasala sila. Unsa may una nga nahitabo, mitago sila tungod kay dili nila kaya ang presensya sa Ginoo. So tungod diha na atong makita ang paralel sa atong kahimtang karon sa kapanahunan og sa umalabot nga kung dili man ta magbatinumanon, nagalagad ta karon, naminaw tas pulong sa Ginoo apan di ta mutuman, basin niya baya mahisama ta niining klase sa mga katawhan nga mosinggit, tumpagi kami kay dili namo kaya ang pag-atubang ni anang naglingkod sa trono nga mao ang kordero. Kinihigala nga pagpasabot o pagpadayag sa kamatuoran, atong nakita nga kining klase sa mga katawhan dili sila nangawala tungod kay wa sila mahibalos kamatuoran. They were lost because of refusal to believe. Nangawala sila kay wa sila mo tuo sa kamatuoran. Busa niining panahon kung atong tanawon ang kahimtang ni Noah, nahibalo ta diha sa kapitulo 6 sa Genesis nga si Noah nakitaan sa Ginoo taliwala sa pagkamakasasala sa mga katawhan. Di na nakoy detalye. Kapitulo 6 mga bersikulo 1 ngadto sa 8, pagka grabe ang description sa balang kasulatan nga sulusama na sa atong kapanahonan karon nga ang hunahuna sa tao mao ang paghimog daotan continually. Mao nga niini nga pagpadayag ni Noah sa iyahang pagwali, kining tanan nga mga katawhan, I believe nahibalo sila kay pila gani katuig si Noah ang nagwali? 120 years, 120 ka mga tuig siya nagwali, ug niini nga pagwali ang iyahang gihimo nga arka, ang paghimo sa arka, iyahang gidani ang mga katawhan aron unta sila makaapil tungod kay ang arka pagkadako kayo nga kung ang tanan mo apil og sakay sa arka makasakay gyud, apan ang mga katawhan wala nila tagai og pagtagad. Ang mga katawhan ilang gitan-aw kini nga usa ka talan-awon sama sa atong kapanahunan karon. Mao bitaw nga sa diha nga magwali ta, dili gyud ikatingala nga pagkagamay ra kaayo ang maminaw sa wali. Pero madto gani ka sa mga kalingawan sa kalibutan, ilabi na diha sa mga sugalan, ilabi na diha sa mga kalingawan, diha sa sabong pagkadaghan kaayo. Ingon ang Pilipino mga pobre pero diha sugalan pagkadaghan man lagi kaayo mga tao. Diha sa mga kalingawan pagkadaghan mga tao. Apan sa diha ang pulong sa Ginoo gani isgutan pagkagamay ra gyud. The same as true with the time of Noah. 120 years ang iyang pagwali, apan unsay nahitabo? Doon na ba siya na-converter? Napulo?
Higalag mga kaigsunan, pitura gyud ang iyahang nakumberter. Ika-8 siya nga nakumberter sa mensahe. Tungod ini ato makita nga ang moral condition sa kalibutan sa kapanahunan ni Noe mo bitaw nga dias Mateo 24 versikulo 37 ngadto 38. Gusto na to gining basahon kay aron atong masuta ang gisulti sa balaang kasulatan kay pagtuon man ni sa leksyon ni ato. So atong tanawon ang Mateo 24 pagkanindot sa paghulagway sa balaang kasulatan dinhi sa kahimtang sa kalibutan versikulo 37 ngadto sa 39. Maingon kaniadto sa mga adlaw ni Noe, mauman usab ang pag-abot sa anak sa tao. Kay maingon nga niadtong mga adlaw sa wala pa ang lunop sila na nagpangaon ug na nagpanginom. Doon na ba'y problema aning pagpangaon o pagpanginom? Kitang tanan nagpangaon man. Kita nag-inuman pero dili lang ka nang makahubog. Niining panahon na, buot pasabot sa balang kasulatan, ang giuna sa mga tao, mao ang ilang kaugalingon nga panginahanglan. Walay problema ni ang pagpangaon o pagpanginom. Nangasawa og na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Versikulo 39. Og siula walay kasayuran niini hangtod pag-abot sa lunop ug gianod silang tanan. Ang akong concern niyan nganong wa man sila walay kasayuran. Sa 120 ka tuig nga pagwali, wala sila masayod. Higalag mga kaigsunan. Ang pangutana basin baya nga sa diha nga mo balik ang Ginoo, dili ta masayod. Mao ni ang akong concern ni nga kagabion. Kay sumalapas balang kasulatan, nakadungog sila sa pagwali ni Noe. Apan sa diha nga miabot ang lunop, wala sila masayod niini. Pila na katuig nga kita nagawali sa maayong balita. Aban basin baya nga naapagi mga katawhan nga wa masayod. Ngani ko atong tanaw ng balang kasulatan, wala man gyud masayod. Tungod kay bisan ang mga anghel, bisan si Kristo mingon nga wa ko mahibaw, gawas lang sa amahan. Pero ang mga ilhanan, mga higalag mga kaigsunan, ni ana sa atong palibot. Gipahibaw na ta pinagis bala ang kasulatan nga sa kapanahunan nga atong gipuy-an, mauna ang panahon sa kaluwasan. Ngani, fortunately, many parts of the world are very responsive to the three angels' message. Kadungog ta matagkarunog unya nga daghan ang mitubag sa maayong balita. Apan madaghan gihapon ang wala. Niya si Noe. By faith, Noah, being warned of God of the things not seen as yet, moved with fear, prepared the ark to the saving of his house, by which he condemned the world and become heir of righteousness, which is by faith. Si Noe wala siya mahibaw nga moabot ning panahona, apan pinaagi sa pagtuo yang gidawat ang kamatuoran nga dunay lunop nga moabot ug naghimo siya arka taliwala sa lapad kaayo nga patag. Pinaagi sa pagtuo, naluwas niya ang iyang kaugalingon ug ang iyahang panimalay. Ngani, kung imong tanawon ang record, Noah spent everything he has. Iyang gigasto ang tanan nga naa niya aron lang sa pagpahibalo sa iyang mga kaparintihan, sa iyang mga igsoon posible, sa iyang ginikanan o sa uban pa nga mga kaparintihan aron lang unta nga mo sakay sila sa arka. Apan ang iya lang yung mga anak, ang ilang asawa o ang iyang asawa. Ngani, kung imong tanawon, many at first appeared to receive the warning. Sa diha nagtukod si Noah,
Daghan ang mituo ug miapil. Yet did not turn to God with true repentance. Mao ni ang point dinhi. Naminaw sila, nakadungog sa pahibalo, ug nahibaw nga dunay lunop. Apan dunay sala nga dili nila gitugyan sa Ginoo. They were unwilling to renounce their sin. Di nila gusto biyaan ang ilahang mga pagpakasala. And during the time that elapsed before the coming of the flood, their faith was tested and they failed. Sa diha nga, wa mandain mo abot ang lunop, ang ilang pagtuo gisulayan, apan kini nga pagtuo nila napakyas. Overcome by the prevailing unbelief, they finally joined their former associate in rejecting the solemn message. Daghan ang mituo, apan tungod kay dugay, napakyas ang ilang pagtuo. Mi-appeal sila ni adtong way pagtuo. Some were deeply convicted and would have heeded the words of warning, but they were so many jest and many ridicule. Daghang nagyaga-yaga nila. Og tungod ni ana, wa kaagwanta ang ilang pagtuo. Tungod ni ana, that they partook the same spirit, resisted the invitation of mercy, and were soon among the boldest and most defiant scoffers. Sila nahimuon ang grabe ka mayaga-yagaon. So malapas Patriarchs and Prophets, page 95. In the days of Noah, God saw that the wickedness of man was great on it. Panahon ni Noah, nakita na sa Ginoo ang pagkadautan. O tungod niya na, nakita na sa Ginoo nga ang mga dautan dunay katapusan. Kung gani, atong nakita nga tungod ni ini, at first many were started the message. Some believed and some died in faith. But as time went by, the message lost its power. How about us tonight? Kumusta ka karon? Kaniadto nakadungog tang ang mensahe nga ang Ginoo mo balik. Kung lulo pa, nangamatay na lang sila. The same message. God is coming. Jesus is coming. How about us tonight? Kumusta magkata? Basi tungod sa kalangan sa atong hunahuna nga wa pa mobalik ang Ginoo. Basi nang atong pagtuo sama sa pagtuo sa panahon ni Noah. As Noah warned the world, so the people of God in this day are to warn the world. Sama sa kapanahunan ni Noah, kita karon nga nias kamatuoran atong pahibawon ang kalibutan sa umaabot. By their faith and works, they are to condemn the world. Pinaagi sa atong pagtuo, sa atong binuhatan, atong ipakita ang tinuod nga kamatuoran. They will have the same wicked resistance to me. Dili ta matingala kay naagi hapon ang yawanon nga mga panghuna-huna nga atong hisugatan that Noah met in his day. Nasugatan ni Noah sa iyang kapanahunan o karon ato gyapon ang masugatan tungod kay ang kapanahunan ni Noah sama na sa atong kapanahunan. But they are not to fail or to be discouraged. Dili ta kinahanglan madiskuryo. Nga naman, God calls for men who will deal prudently and contend earnestly for the faith once delivered to the saints. Kinahanglan nga atong pagtuo, di muluya. Kaya nga naman, kung muluya ang atong pagtuo higalag mga kaigsunan, dili kita makaangkon sa kalampusan. Ngani, kung atong tanawon ang pagtuo ni Noah niini nga kagabihon. Faith believes without saying. Kaya ang pagtuo mulantaw sa mga butang nga wa pa makita. Si Noah, iyang gituuhan nga dunagyoy moabot nga lunop. Kitang tanan, wala pa man nakakita og langit. Kitang tanan, wa pa man nakakita ni Kristo. Apan pinaagi sa mata sa pagtuo. Mituo ta nga si Kristo nagpakamatay kanimo kanako. Mituo ta nga si Kristo mobalik aron pagkuha kanato.
Noah believed God's warning about the flood, even though there was no physical evidence. Si Noah, mituo siya sa Ginoo bisag wa siya makita nga ebidensya. His faith trusted what was unseen. Ang iyang pagtuo migunit diha sa wala niya makita. Ug unsa may application alang kanato niini nga kagabihon. Live by faith, not by sight. Mutuo ta pinaagis pagtuo, dili pinaagis sa atong makita. Trust God's word even when it doesn't align with current circumstances or popular opinion. Saligan natong pulong sa Ginoo, bisan kung ang presente nato nga circumstansya dili siya nagpadayag o ang opinion sa uban dili sama na. Faith often requires obedient before understanding. Kay pagtuo di ay nagkinahanglan og pagtuman dili ang pagsabot. Ikaduha, faith lead us to obedient action. Kaya ang pagtuo di ay maghatod nato sa atong pagbuhat. Noah didn't just believe. Pangingon sa Ginoo, dunay moabot nga lunop. Noah, okay. Pero wa lang niya na. He acted his faith, moved him to build the ark exactly as God instructed. Pwede man mga sinuwa, Ginoo, may tuo man ko, pero ang uban lay pahimuha kay di magyog ko engineer, di man ko karpintero. But God had allowed Noah to develop his faith by action. Iyang gituuhan, iyang gituman, ug unsay giingon sa Ginoo. Unsa may application alang nato niini nga kagabihon. True faith is not passive. Obey God's instruction even when this seems inconvenient. Saan ka? Gipahimo siya garka? Wa man siya tagayo dahil 3 million akong i-deposit daan sa imong account para nga dali ra nimo ang paghimo sa arka. No. Noah spent everything he has. Hinumdumi, 600 years old na si Noah ni. Daghan-daghan na ang niya natigom. Siya Ginoo, kung ako ning gastuhon, usaon lang ako ning biyahe na ning barko, unsa may akong gamiton. Masumala pa sa alagad sa Ginoo og mga komentaryo. He spent everything he has. Alang siyang kaluwasan. Unsa may punto alang nato nini. Di ba nato gamiton ang tanan natong salapi alang sa atong kaluwasan or sa kaluwasan man sa atong minahal kinabuhi. It is time now, my friends. Panahon na karon nga ato nang gamiton ang tanan natong resources kay last na lang ni. Wala na tomorrow. There is no tomorrow. Kung di nato maluwas ang atong kaugalingon karon, di nato maluwas ang atong kaugalingon, atong mga igsuon atong mga anak. Tomorrow, it's too late. So God allowed Noah to develop his faith. Na-develop ang iyahang pagtuo pinaagi sa action. Misunderstood by others. Faith action often involves persistence and endurance. And number 3, God warns before He acts. Mo ni ang kanindot sa Ginoo. Kaysa diha nga si Noah gipahibalo sa umalabot ang Diyos daan nagsulti niya. Mao nga ang pagbalik sa Ginoo ato ning gibalik-balik. Kay nga naman moabot gyud ang Ginoo, dili way makapugong niya. Moabot ang paghukom, way makapugong niya. Busa. Pero ang kanindot sa Ginoo gipahibalo tadaan sa paagi sa kaluwasan. God warned Noah in advance, giving time for preparation. Gipahibalo daan si Noah ug nagngandam siya for 120 years. And this reflect God's justice and mercy. Mo nang kanindot nga naay kaluoy ang Ginoo luyo sa iyang hustisya. Ug alang kanato karon, pay attention to God's warning. Kinahanglan maminaw kita sa mga pahimangno sa Ginoo, whether through scripture, conscience, or wise counsel. Labaw na sa balaang kasulatan, naa dinhi ang tanan nga mga pahimangno
They are opportunities to align your life with His will before the consequence come. So wa pang paghukom, gipahibalo na tang tanan sa Ginoo ug unsa ang angay nato nga himuon. Righteousness comes through faith. Kay ang pagkamatarong ni Noah diha sa iyahang pagtuo. Noah became the heir of righteousness not because he was perfect but because of his faith. Si Noah nahimong matarong dili tungod kay ang iyang binuhatan o insakto apan pinaagi sa iyahang pagtuo. Ug alang kanato karon nga kagabihon. We are made right with God by trusting Him, not by our works. Dili sa atong binuhatan kita mamatarong. Mamatarong ta tungod kay kita nagsalig sa Ginoo, nagtuo kaniya. Let faith be the foundation of our relationship with God, not just our work. Just as it was Noah, Abraham, and others. Kining tanan nga mga patriarka wa magsalig sa ilang binuhatan, nagsalig sa ilang personal relationship with God. And the last, God can use you to save others. Mauni ang application, ang Dios makaluwas sa uban pinaagi nato. Noah's faith led to the salvation of his household. His obedience had generated impact into the lives of his children and his wife. Ang iyang kinabuhi dunay dako kay influensya nga luyo sa mga hagit sa ilang kinabuhi. Ilang gituuhan ang gisulti sa Ginoo. Ug alang kanato karon, your faith and obedience today can protect and influence those closest to you. Ang imong pagtuo karon, ang imong pagsalig sa Ginoo, ang imong paggasto sa imong mga salapi alang sa buhat sa Ginoo, dako kay impact sa mga katawhan nga naa sa imong palibot, sa imong panimalay, sa imong mga higala, ug dinha sa komunidad diin ikaw nagapuyong. Be a spiritual leader and a protector like Noah. And the last but not the least, faith can set you apart. Ang pagtuo maghatag nimo og kalainan sa uban. By obeying God, Noah condemned the world, not by judging others but by living differently in contrast to the corrupt culture around him. O galang nato karon nga kagabihon. Your faith may isolate you or cause misunderstanding. Tingali ikaw bag-o pas pagalagad, ang imong pagtuo usahay suwayan. Nga ang imong kinabuhi dili samas kinabuhi sa kalibutan nga imong gipuy-an. But standing for God's truth is worth. Live in a way that honors God even if it challenges the norms around you. Tingali sa imong palibot usahay ikaw gi-ridicule. Tud kay gidawat nimo si Kristo. Ingon nga imong manluluwas. Apan kana nga pagtuo makahimo og dakong kalampusan alang nimo og sa imong panimalay. Ato ikasubo nga wa na gid tay igo nga panahon higalag mga kaigsunan. Ato ni padayon nun ugma tungod kay nindot kaayo ang atong leksyon ni ini nga semana. Atong tapuson ni atong pagtuon pinaagi sa pagampo. Among Dios nga balaan, salamat. Ang imong pulong buhi og kini dili lang impormasyon ang ikahatag kundi transformation sa among kinabuhi. Amahan among gituuhan nga among kapanahunan karon nga gipuy-an sama sa panahon ni Noah. Kalibutan nga among gipuy-an karon puno sa kasalanan. Ngani among nakita ang resulta sa mensahe sa kaluwasan, gamay ra gyud ang mudawat. Apan luyon niini among gisaligan ang imong pulong. Nga kung imong gigamit si Noah sa iyang kapanahunan, imo sab nga gamiton kami. Ingon nga mensaheros kaluwasan ngadto sa uban. Ug sa among pagmensahe, mamahimo kaming balaan dili tungod sa among binuhatan, apan tungod sa among pagtuo dinha kanimo. Salamat nga imo kaming lig-unon, giyahan sa kanunay aron di sa mi madalin as pagsulay. Kalahutay mi hangtod ni anang adlaw nga si Kristo mobalik aron pagkuha namo. Salamat Ginoo nga imong gitubag kini among mga pagampo.
Ikaw magapanalangin ka namong tanan, labi na sa among mga listeners, mga viewer, na imo sang tagaan og kahigayunan na amo pagtuo mahiusa din na kanimo. Karon sa adlaw sa imong pagpadayag, pagbalik ni Ginoong Hesus, daghanon niya ang makasugat sa iyang pagbalik. Salamat nga imong gidungog kining among mga pagampo, ug imong gidungog kini pasayloa sa mga among masala. Kay kini tanan mong gisalig pinaagi sa bulawanon nga ngalan ni Kristo nga among luwas. Si Ginoong Hesus. Amen. Igalang mga kaigsunan, daghang kay salamat sa inyong pagsunod sa atong programa diri sa Kanginan, Oras sa Leksyon. In behalf sa akong partner, Pastor Diego Balanza, o sa atong mga crew o kawani din sa atong sibiyahanan, Radios Paglaom 106.7, o sa atong Hope Channel Northern Davao. Kini ubos nga higala, Brother Jesse Alpanta Manamilit. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan. Good night and God bless everyone.